nga na ako diri sa sangi. Sa inyong makita sa akong luyon, no? Mauni siya ang karaan nga simbahan diri sa sangi. Muni siya ang usa sa duha nga simbahan diri sa Alegria. Ug ang ilang patron diri kay si Saint Joseph the Worker. So kana ang iyahang pista kay sa ulog sa pizza nga Mayo 1. Tara, kuyogi ko atong pagatan-awon ang simbahan sa sangi. Sa mga Kastila, dayon kamo sa ale. Kani nga krus kay nagsimbolo sa atong pagtuo ug pagsalig sa labaw nga makagahom sa 500 nga tuig isip Katoliko. Ug mao na daini ang sulod sa simbahan sa sangi. Kaning simbahana kay gibuhat ni atong 1962 ug karon nag-edad na ni og 63. Ug mao pud ni siya ang karaan nga simbahan sa sangi. Sa kilid sa simbahan mao niya makita ang gamay nga kapilya. So makita ninyo sa akong luyo, mao sa din siya ang ikaduha nga simbahan diri sa sangi ug bag-o nga simbahan. Tara, kuyogi ko manunod ta. Ang kawayan mapuslanon. Mauna ni ang sulod sa bag-o nga simbahan sa sangi. Ug sa inyong namatikdan, di siya pareha sa ubang simbahan nga sirado ra kaayo. Ug pareha siya sa simbahan sa lungsod sa Alegria nga wala kaayoy pinta. Ato apong mamatikdan nga pareha siya sa karaan nga simbahan sa sangi nga ang nas atubangan kay si Hesukristo. Ug karon ato pong pagatan-awon ang usapod nga karaan nga baluarte nga wala nahuman sa una diri sa Alegria Sangi. Sa inyong makita no, ang iyang baluarte kay dili kumpleto ug kutob ra siya sa ulo sa tao. Dili ra kana ang karaan diri sa sangi, napay uban nga atong mahibaw-an gikan sa akong kauban. Ni ang pinakakaraang kampana diri sa Barangay Marizeos, Alegria. Nga ang patron kay si San Jose de Ginanon Anyo, tuig 1892. So sa inyong nakita din sa akong likod, mao ni siya ang statue ni Saint Joseph the Worker here in Sangi, Alegria. So atong tanawon. Siyempre, di jud makumpleto ang Alegria kung dili ka makalaag aning lugara. Para sa safety nga laag, adto ta sa munisipyo ug gibaw-on nato ang sakto nga direkto. Mao di ay ni ang munisipyo diri sa Alegria nga makita nato sa lungsod. Ug sa uban pang imong mga gusto, pwede ra kay kamo paklian ang libro para sa imong mga kaalam nga mainsakto. Tara, suri ta sa Alegria. Magsadya ta sa Alegria, que alegre, alegria. Magsadya ta sa Alegria, que alegre, alegria. Dayon kamo sa Alegria. Ang tubur nga daghang naghudyata, maoy gigikanan sa pangalan ni atong panahon sa mga Kastila. Dayon kamo sa Alegria. Dinhi masinati og makitaan ang kawayan nga daghang kapuslanan, abag sa panginabuhi sa tanan. So maayong nakuha na nung Ania kita karon sa Sangi Alegria. Mali. Sangi Alegria. Alegria, alegria. Ang kawayan mapuslanon, alang sa tanang alegrian mo. Kaabag na at
Go. Pa? Oh. Nga ang ilahang patron dre kay si Saint Joseph the Parish. Ay, Okay na tato, the powers. Isa ko na rin.